Patay ang usa ka truck driver samtang samdan ang duha ka kaubanan ini human matud pa gitulis ug gipamusil sa Sharif Agwak, Maguindanao del Sur. Adi ang report ni Efren Mamak. Allahu Akbar, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Binaril mga kaibigan sa timbangan po. Nagbuyod na kining driver sa transit ni ining usa ka delivery truck nga atubangan sa usa ka tunghaan sa barangay Timbangan, Sharif Agwak, Maguindanao del Sur mag-alas 3 sa hapon adlawng Lunes. Biktima di ay kini sa pagpamusil. Gani makita pa ang nagkatag nga dugo sa kalsada. Giila ang biktima nga si Ray Balmores, residente sa barangay Macabiso sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Samdan sab ang laing duha ka lalaking kaubanan ni ini nga nag-edad og 25 anyos og 35 anyos. Gilayong gidala sa ospital ang mga biktima aron mapatambalan. Apan gideklarang dead on arrival ang driver. Matud sa Police Regional Office Bar, dunay gideliver nga mga produkto ang mga biktima sa Raja Buayan, Maguindanao del Sur ug pabalik na unta sa barangay Salimabaw sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Apan pag-abot sa crime scene, gibabagan matud pa sa riding in tandem suspects ang sakyanan sa mga biktima ug gipasigaan sila og suga sa motor, una gitiunan og pusil sa mga suspect. Taod-taod laing mga armadong riding in tandem suspects matud pa ang miabot ug misulod sa front seat sa sakyanan ug gitulis ang mga biktima. Dayon na musil sa magadagang higayon, una misibat. Base po sa ating initial investigation, no, ang isa po tinitingnan po nilang angulo dito, sir, is yung pagnanakaw, sir. According na sa investigation, sir, bag at iba pang kagamitan itong mga biktima po natin. Padayon ang hot pursuit operation sa kapulisan batok sa upat ka mga suspect. Identified po ang ating suspect at nagkakaroon po ng follow-up investigation at ang ating PNP Sharif Agwak. Hinuon wala matud pa na apektuhan ang klase sa tunghaan atol sa Itabo. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.